Ipangkawat imong bugas. So kalayas kanila. So sa kaimtang ni nanay, kakawatan pagyapon siya. Siya si Nanay Lilia. 72 years old, nagpuyo og nagbarong-barong dinhi daplin sa dalan. Trapal ra in tawo ng iyang atop ug walay klaro nga mahigdaan. So, yani ko para na tabang ato si nanay, tanaw to kung sa itong matabang, sa ginagmay lang nga butang. Pero para sila dako na kay na. So, munang yan yung karong, tanaw to sa matabang ni nanay. O gusto mo pa-update sa akong mga next video, pwede nyo i-follow akong page. So, karon ito yung interview si nanay kung unsa yang kaimtang. Go! Nanay, buntag ay! Pwede kang may istorya, nay? Ha? Oh, katugapon ba? Ako to. Oh, karon pa. Pwede ka may istorya? Oh, yan mo ganina. Naglakaw man ka. Wala man ka ganina. Ha? Ah, pwede ka mo lingkod, nay. Lingkod sa nay. Ikaw lang lingkod. Ano ka mo lingkod? Pwede nakadaan ni nay? Pila? Do ka tuig? Pila may edad karon nay? 72. Hindi mo alam nay? Lilia. Na kay mga anak na wala? Naa? Ama nagpunay. So ang tinuod nga pangalan ni nanay is Lilia Estrada Alpuro. Ug matod pa niya, duha na siya katuig dani nagpuyo daplin sa dalan. Ug ingon niya nga naasay upat ka anak na ay nasa Manila ug naapod dani sa Cagayan de Oro. Moro ni mong katulgan mga gabi. Gabi ug muulan ay. Ha? Basa agi. Kini mga ero na imo ni mga alaga, ikaw kapakaon na ni. Oo, may pan sila sa isa. Unsa man imong pangitaro na unsa imong amo ka mo pagkaon? Ano pagdaan ko sa mga tao, dahil na ko senior. Ah, nakay manawag na senior. Sabi, asa man may butang na imong mga pagkaon na tubig. Sabi dan, asa mga gaigda na imong dili magamaigo di aguro. Diyan ka sulod matulog. Ikaw asa man ka? Og diya akong gipangutana si nanay kung asa siya matulog. Kaysa akong pagtan-aw, dili gid siya maigo sa sulod. Og ingon niya, diya ra siya gahigda anang kahon nga gamay. Diya ra daw iigo ang iyang kaugalingon. Unya pag mupusog ang ulan, mabasa gid daw siya. Apo nimo na kontak nimo mga anak nay. Ha? Hindi naman na dapat yung katulog. Kabalo sila nga nakadani karon. Ah, sila galing ko lang nakadiri. Ha? Sila gabot lang nakadiri. Sila? Musugot ka na yung tagang taog tabang sa ipabalin kag balay nay ana nay mapuy-an. Oo, Okay ra nay. masakit kayo ko, galing niya sa puro. Ito nila, nagbukid na. No? So karon sa may kulang nimo na nakay bugas yan nay nakay pagkaon. Ah, dagan pa. Kamay ra. Nay? Ipangkawat na ako. Ipangkawat imong bugas? Aman imong ginabutang di ay. Tabuyo, tarong dabi karon tagan dapat bugas nakawaton na ya karon. Kayo na kuwayo na diara. Diara na. Unsa man imong panawagan sa imong mga anak nay? So wala kay panawagan nay nga ilang kwaon or kay tabang nila. Galing ako sa ilan, layas-layas na dito na itindihan. Ay palayas kanila. Oo, ito nagwala. So sa barangay na or sa DSWD na yan, sa man imong gusto nga panawagan sa ila? Panawagan ko nila nga, nakadaan ako gawang Balay. ano pa, kahit gamay lang ano may among balay. Samay lang nga balay na yung mga buyan ni mo na May among balay ka ng kariton. kariton. Ako nang nagangan yun. Ako nang bubong. Ang balay na nga din. Lupa lang yan. Upa lang. So nanawagan si nanay nga hinaot paunta nga naay tao nga makatabang sa iya. Nga matagaan siya og sakto nga puy-anan. Gani ingon niya nga bisag yuta lang daw ang ihatag.
kay naa na daw siya balay kanang kariton nga iyang ipuy-an. Ingon pa niya, hapit na daw moabot ang iyang madawat nga senior sa DSWD. Umaon dato ang iyang ipalit og kawayan para iyang ibalay. Og nanawagan ko sa DSWD ug sa among barangay. Kabalo ko na naamoy mabuhat ug matabang bahin kang nanay. Og nanawagan ko sa iyang mga anak, basin wala mo kabalo sa kahimtang sa inyong inahan. Og gamay na lang nga panahon ang nahibilin ni nanay dani sa kalibutan. Busa kung naamoy oras, naamoy matabang o naamoy mabuwat para sa inyong inahan, tinaot ko nga dili pa maulahi ang tanan. Kung gusto mo makatabang kang nanay sa ginagmay lang ang butang, i-message lang ko ninyo na ako'y email address diya o ako ibutang akong GCash number sa comment section. Kay gusto ginako nga matagaan o masilungan si nanay. Winaot ko na atong matabangan si nanay bisan sa ginagmay nga butang. God bless.